mga ka-followers, mga ka-listeners, mayong adlaw no, mayong gabi kanatong tanan. Pila na lang ka-adlaw no, Pasko na mga ka-listeners no, mga ka-followers. Merry Christmas o Happy New Year no, karon ninyong tanan. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nga sugilano no, nga sinuwat ni Generica Bidad. Ug sa dili pa day akong basahon ning nag-comment no. Shout out day sa mga tindirag, tindero diri sa Square Meat Shop Main Genilin Morales Rickmar og salamat kayo sa tanang drama nimo idol. Okay, way sa paya no, Genilin Capio, salamat kayo no sa pagpaminaw. O kang James Savero, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. O sa tanan yung sunod aning dramahan no. O Merry Christmas and a Happy New Year. O karon dito maglangan di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. Wala lagi ka manawag na ako gabi eh. Gipapahuway talang ka. Mamahaw na ka, sir, ha? Ayaw una. Dawatan eh. Unsa man? Yawi? Oh. Iyawi ka na sa ikatulong kwarto sabay sa mga katabang. Sir Alejandro, imong gitugyan ako ang tinakpang kwarto? Oh. Ikaw na ang bahala nga muatiman ni ini. Oh. Ayaw kini pasudli og laing tao. Labi na gyud ni Julia ug ni Shane. Pero, imong asawa si Ma'am Julia ug imong anak na si Shane. Uwa ako'y power nga didaan sila sa pagsuod sa maong kwarto kung gusto silang musud. Bay sa katabang ang imong gikatulkan. Busa, kamo ang dunay katungod sa maong bay. Pero, ang asawa may katungod sa katangan sa bana. Elena, ako na'y nagsugo nimo nga dili pasudlan ang maong kwarto aron dili mahilabtan ang mga butang sa sud. Sir, Human nimog hipos sa akong tinanan, mahimo na nimong ablihan ang tinakpan nga lawak. Usa lang kabutang ang akong ihangyo nimo. unsa ka na? Ayaw ibalhin ang mga butang sa sud. Gusto ko nga maog gihapon kini ang porma sa pagbalik ni Silis. Hi! Cupcake, May mo basin. Eh kung sabuka, dinalian kining akong gibuhat. Kauno na ining cupcake. Di ko mukaw na. Naadlo ka nga doon na ni Lumay. Oh, Ouch! Sakit ka di ay. Kung magsigi ka kukot sa tao nga way gusto nimo. naibaw naman ay ka. Pwes palayon na lang ako, ma'am. Hoy! Lendo! Amin lang nag-cupcake ni mo, be. Kano na ako. Ug pagkuhag mainom, kaya madunlan niya ako. Ay, wow! Daliari kang nasab si mga naawin na. Di pa magkaganahan ako ganiho niya karon. Ikaw na kasi akong peace offering kang cupcake. Oops, ayan, sige na. Magkuha na ko og juice or soft drinks. Gusto ka? Bisag usa. Basta mainom. Niyan ako sa tubangan sa pultahan nga, di kandaduhan. Unsa man akong gipati. Mura man og di kumot nga akong kasing-kasing sa kakulba. Unsa man kahinaa sa sudan ng maong kwarto. Yan na lang akong yawi. Mahimo na niyan akong ablihan. Naabli na ang pultahan.
kwarto sa babae kit kining maong kwarto. May gihanger pa nga mga sinina. Og may baso o plato nga napuak. Nga nang manihipusa. Naikara ang malita nga nasa sahog. Og abli kini. May mga butang nga wa mahipos. Wala man uka. Og dunay nahitabo din sa kwarto nga dili maayo. Sawa pa kinigi kandado. Unsa man nag-frame nga puti nga nasa pungpong. Ang panyo nga puti ka na nga may borda nga. Until we meet in heaven, Andrew. Kanaong panyo. Nasuot na ni Mama Salas yung diary. Kwarto ni Mama Salas kini mong kwarto. Mao na kini kwarto ang saksi sa iyang kugma kang Sir Alejandro. Hawagit ko masayip sa kong pagtuda. Nga kwarto ko ni anhing Mama Salas kining maong kwarto. Ingon sa dili ko makatuwi ning ako nakita. Maunagit kini ang mga butang ni Mama Salas. Hello, Ma? Manaring? Helena, naghilang ka? Usa sinita mo diha, ha? Kanong naghilang ka man? Manaring? Manakitaan ko nang akong gipagita, Ma. Unsa? Unsa imong nakitaan? Ma, ni ako karon mismo gipuy-an ni Mama Salas sa una. Nakita ko niya mga butang manaring. Pasalamat sa Ginoo, Helena. Na iyang gihatag nimo ang imong gipangayo. Ma, sakit ang nahimo kasinatian ni Mama Salas diri. Helena, nak, kung kakulanan lang ang imong maani sa pagsubay sa kaagi sa imong ina. Day, paulit lang diri sa Cebu. Ma, dili, Ma. Ako na rin nasugdan. Kinahanglan ako ning humano na pagsubay sa sinugdanan. Hangtod sa katapusang sugilanon sa kinabuhi sa akong inahan. O gapingan kong iyang sugilanon, Ma. Ayaw lang kalimot, ha? Gani akong nagpaabot nimo. Yes, Ma. Mubalik ko nimo. Gusto na ko makaila sa hingpit sa akong inahan. Gusto ko mahibaw kung nga nung iyo kong gihatag di mo. Nahibaw ka na sa Pagduminaw sa Lex Pino. Dili ka mahimong magdako sa prison. Pero gusto sa ko mahibaw kung nga nung napriso si Mama Salas Manaring. Sige, Ma. Amping diha, ha? Dagan pa kong buhaton diri. Ay, sige. Pag-amping, Helena. Anak. Pag-amping sa Manaring. Kung ingon-inay pa lang ka, Permilando, wag tayo kupot. Wa sa ko magkasabot mo, Ma'am Shin. Ha? Nganong ako man yun? Ay, mausap yun na akong ipangutana sa kong kaugalingon. Ngano ikaw magyudang akong ganahan, uy. Maguwang kayo ko nimo, Ma'am. Ganahan man kung mas maguwang na akong edad, eh. Oh. Huwag yun kay buot sa. Oh. Salamat sa cupcake, ha? Maligo na ko. Uban ko. Nayabag na yun ka. Joke naman ko, eh. Wala mo yung imong joke. Oh. Hey, Lando! Kuya ko tinuit pa. Asa ka man mo ba, Shane? Padlungan ng imong anak ko, Julia. Ikaw ba? Ganong ganahan ka man ni Anang Lando? Ha? Nga ato araman ng hardinero. Maulong. Malingaw man ko niya, Mapi. Kay macho manggut kay siya og lawas. Pamati, oy. Ansamay. Pamati, ha? May ipabuhat ko nimo karong gabi. Unsa man na, Ma?
Unsa man kay gibuhat ni Helena din sa bahay sa mga katabang? Wala sa mobalik sa dakong bahay. Oh. Helena? Lando? Miani lang ko kay nagsusi ko nimo. Nakakita man gud ko nga miani ka sa bahay sa luyo. Unya, wa naman ka mobalik sa dakong bahay. May giatiman lang ko din eh. Unsa man? Helena, nang hubag man gud ng imong mga mata. Unsa man sa imong gilakan? Wa. Ayaw pa makak. May gilakan ka. Doon na lang ko'y giuna-una. Unsa may imong una. Mahimo ba nga imo kining isure nako? Lando, naablihan ko na ang tinakpang lawak. Tinuod ka? Giyon sa man nimo. Diin ka magyawi. Gihatag din ni Sir Alejandro na ako. Unsa? Ikaw ang gitugyanan ni Sir Alejandro sa yawi anang ikatulong kwarto? Mahimo bang mutanaw ka ini? Dili mahimo. Oh, Helena. Dili mahimong tandugon ang mga butang sa sud ni anang ikatulong kwarto. Ug nga nang dili may mahimo? Shen? Nga nang dili mahimo nga tandugon sa sud nining kwarto, ha? Ma'am Shane, dili mo sagot sa Sir Alejandro nga doon ay laing makasud ining baya. Gawas na mong mga katabang. Hoy, kahilas ko taon nimong manultid, Jay. Unsa man, inyo ning bay, nga kamo na may magbuot kung kinsay makasud o dili makasud din, he? Ang imong amahan ng mando, ana, Ma'am Shane. Busa palihog lang. Gawas na lang. Mutanaw ko sa sudan ng kwarto, ha? Tanaw lang. Para doon na ka ika-report sa imong inahan. Salpahis ka nimong manulti, uy. Mura dyan kang di katabang. Dili na siya katabang, Ma'am Shen. Private nurse na siya sa imong amahan. Ug mas professional pa na siya kay kanimo. Kamao ka yung mga insulto na ko, Lando, ha? Nausap na dyan ka. Sukad lang mo abot ng bayhana. Wala kay respeto na ko. Unang respeto imong kagalingon, Ma'am Shen. Ug di na kinahanglan pa nga mumando ka nga mo respeto nimo ang tao. Automatic na nga makuha nimo ang respeto sa uban. Be, irog na. Anhara lagi ka diha kutob sa pultahan, ma'am. Ay! Mura magkag-amaw nga may alin ako dahil na, uy! Ayata ka? Ay! Lando! Ay, nabunlutang akong bukton ba? So ay yatak si Helena, ma'am. Hindi tagi magmahay. Panuway mong doa! Visit mo! Pamutos na lang mong daan kay mangita agad kong paagi nga mulayas mo! Kayo nagipil-pilo ng kumo sa batong bayhana eh. Pasagi na lang si Lando. Ato paghihapon siyang agawon. Mao nga wag hapon tay dag-anan kun ato siyang mapasakitan. Pailog na lang kita kutob sa mahimo. Oh. Dugay naman yun kong kalisod ni Baya ba? Tungod anong Ma'am Shen? Praning kayo. Kasi kung saan nalang masutso. Mao na resulta na magsigig tutok sa cellphone. Mao yun. Wala yung gibuhat. Cellphone. Sige. Ako nang ilaki ng kwarto ni Salas. Nakaila ka sa nag-ukupar din yung kwarto. Oo. Misulti si Sir Alejandro na ako nga Salas ang pangan sa katabang ni Sir nga nag-okupar din niya. Silis? Mura, nakadungog man ko ng pangana. Diin makamakabati ng ngahan, Lando. Basta, familiar na ako ang maong pangan. Pero nakalimot lang ko kung diin ko makabatian ang nga na. Mao ba? Sige, manarbaho nita. Pinangga kagyot ni Sir Alejandro, Helena. Ha? Naliman ka. Sa una pa nga, di niya papuyan kinimbay sa mga katabang. Pero karon ikaw ang iyang gihatagan og katungod ini. Ug hantod na sa kwarto ni... Gusto, nahinumdum ako. Unsa man ang nahinumduman nimo, ha? Nahinumdum ako kung kinsa ang misulti nako bahin sa silis ng katabang inibaya.
Kinsa? Si Manang Sima. Si Manang Sima? Oh, Aray, ma. naunsa ka man, Shane? Ano nagsige magkagunit sa imong bukton? Si Lando, ma. Huwag na ginibatasan tawana. Natakda na gidasas kabusada ng Helena, ma. Ay, kaya nga ano man. Giunsa man kang Lando, ha? Gibundot ko niya pala sa kwartong tinakpan nga abli na, ma. Unsa? Tanawa, ma. Napuwa pa nga kong bukton. Ato yun ang papahawaon ang duha, ma. Laliman ka. Haod na kay manulti si Helena, ma. Dili niya pasudlan ang ikatulong kwarto nga tinakpan. Naabli na ang kwarto ni Celes. Kinsa man na si Celes, ma? Kensa man ang nag-abli sa kwarto ni Celes. May lain pa? Si Helena, ma. Naani ang yawi sa kwarto. Og dili gid niya pasudlan, ma. Iya kong gitukmod. Gitabangan ko ng duha ni Lando. Kahilas ko niya. Hain man siya. Helena, pag-amping na gid kang Shane, ha? Traidor ba na? Ay, kabalakan ako. Dili ko niya masayon-sayon kay nurse ko siyang amahan. Hoy! Mga animal! Oh, si Ma'am Julia. Ma'am Julia. Ngalong inyo mang gitabangan si Shane, ha? Helena! Maldita ka na rin, ha? Maldita ka! Kinahalang palayason ni Babayhana. Layas na! Gusto na, ma'am. Aray, Lando! Buhiin na nga kung tudlo, aray! Mabalian ang tudlo, ma'am. Hindi ni mo buhian ang buhok ni Helena. Aray! Dili lagi ko mulayas. Dili ko dili si Sir Alejandro mo palayas na ako. Gitawag ako sa pasyente, ma'am. Panuway! Musukol na yun ako ang maldita. O ikaw, Lando, gamay na lang yung kagkuhang na ako, no? Bakit nagbatasan ni Ma'am Julia, eh? Uustad pa may buang. Sir Alejandro? Naablihan mo na ba ang tinakpang lawak? Oh, sir. Abugo na kayong maong kwarto, sir. Muduol na sa 30 katuig nga sirado kanang maong kwarto. Ha? Kanang maong kwarto ang saksi sa gitaguan kong pagmahal ni Silis. Kanang maong kwarto lang ang saksi kung unsa ko kamahal si Silis. Ug kanang maong kwarto ang saksi sa iyang mga kasakitan. Nahibaw ko sa iyang gihambin nga mga kagulanan sa maong sitwasyon. Ug kanunay ko siyang giamaaman nga moabot ra ang panahon nga mahimo na kaming gawas nun. Sir, ayaw paghilak. Now sa Lex Pinoy. Nahibaw ko kung unsa ang mga pag-antos ni Silis sa among relasyon. Nahibaw ko nga dakong sala ang pagbati na mo og gugma sa usag-usa. Pero naa kami sa sitwasyon nga pulos ginapos ang among mga kamot. Ug magkaabot lang mi sa panahon sa kagabion. Gawa ang akong asawa. Gihimo mong kabit ang imong katapang kasasalas.
Siya ang bugtong tag-iya sa akong kasing-kasing kunay managtiayon lang kami si Vilma sa papel. Pero dili sa tinuod nga kahulugan. Unsa? Partner sa negosyo ang among mga ginikanan ni Vilma. Ug daan na kami nilang gibuya sa mga bata pa kami. Ang among mga amahan yun ang nangusog nga magpakasal ming duha ni Vilma. Mao ba? Ug tungod sa akong kabatanon, nadako sa akong ginikanan. Ug nakasal kami si Vilma. Ug nahibaw ko. Gisakitan ug maayo ni ini si Silis. Huwag ko'y mahimo aron maam-aman siya. Sir, Mauga. Nga gusto kong imo siyang pangitaon. Bayran na kami sa pila. Madumduman lang nimo ang nahimutangan ni Silis karon. sir, Helena, ato lang kining sikreto. sir. Ayaw ka pala ka. Ang imong sikreto, akong sikreto. Ha? Alejandro! Unsa may gipahaba ang babayanan nimo? Ha? Nasuko ka, Julia? O kinsa may dili masuko? Nga gipasakitan man niya si Shane. Iya kinang gitukmod kay dili siya gusto nga makasod si Shane sa tinakpang kwarto sa bahay sa mga katabang. Salbahis kay nababayana! Uwa na ko itukmod sa Shane, ma'am. Siya ang nanukmod na ko. Day! Ayaw baliha ang nahitabo, ha? Nagsulti ko tinuod, sir. Uwa na ko itukmod sa Shane. Napiang ba si Shane, Julia? Oh, why noon? Pero... Julia, nahibaw kong kuwang ka sa pagdisiplina ni Shane. Ug mas mutuo ko sa gisulti ni Helena. Kalit siya ng kinabuhi, ah! Nganong ka na mababayhan ang labanan ni mo kaysa imong anak? Wa ko'y gilabanan. Sorry na lang, ma'am. Kung nahasol mo na ako. Pero, Nakahasol gyud kaayo ka namo, Day. Sukad ka lang naabot ining baya. Nagkagubot na may dinhi. Daan na kitang nagkagubot, Julia. Alejandro! Gubot nga hilom. Kung sa una, ako lang kang pasagdan. Karon dili na. Ug ang akong pagbuot nga dili mo manood sa may sa katabang kamo si Shane. Alejandro! Sultihin ni ini si Shane, Julia. Gawas nun mong musod, bisan haing kwartuha ining baya. Pero, wa mo'y katungod nga musod sa bay sa mga katabang. Sige! Pag-araag yun ang imong nurse, Alejandro. Aw, unsa man? Ganahan na sad ka og batanon? Ayaw pagbinastos sa tubangan ni Helena, Julia. Ma'am Julia, palihog lang. Dili ko ingon anak kaluog nga pagkatao, ma'am. Dili ko parehas sa uban. Nga bisan nagsigap ang mata sa lambana, magpahawak na sa laing lalaki. Kung magminiyo man ko, ma'am, kanang nahigugmagit ko sa kumbana. Aron ako siyang unungan, bisan kon himatyon pa siya. Og dili mahitabong luiban ako siya, bisan ko nagtinga na. Hilas ka! Sorry, sir, nga akong gitubag si Ma'am Julia. Ingon gid siya ni Ana, sukad ba sa una? Sir, mahimog mangutana. Unsa ka na? Nganong si Ma'am Julia naman ang imong asawa karon. Buutan siya sa unang panahon.
Sa dihang namatay ang akong asawa, siya ang naakanunay nga miatiman ako sa akong pagkadisgrasya. Nadisgrasya di ka sa una, sir? Oo, batanon pa ko na disgrasya ko sa motor. Mao ba? Suod sa sa imong pamilya sa Ma'am Julia? Anak si Julia sa sinaligang mayorduma sa among pamilya. Si Manang Mila, og dinhisan sa magdako uban sa among pamilya. Samtang nagpadayon siya sa pag-eskwela. Mao ba? Og suod silang higala si Silis. Unsa? Si Salas ug si Ma'am Julia, suod nga man nagkikala? Oo. Si Julia ang miagni kang Silis. Nga mupuli sa iyang inahan sa pagkakatabang sa diyang namatay si Yaya Mirna. Ang akong yaya. Imong yaya ang inahan ni Salas? Oo. Bata pa si Silis. Nga makita ko na siya dinhi sa bahay. Muuban usahay sa iyang mama. Hangtod nga siya ang nipuli sa pagkamatay ni Yaya Melna. Nganong namatay man ang imong unang asawa, Sir Alejandro? Dili pa ko andam nga muhisgot ang mga butanga, Helena. Dili pa ko gustong hisgutan ang adlaw sa pagkamatay ni Velma. Okay na, sir. Ayaw na lang naghisgot eh. Pasaylo ako, pero doon ay mga pangitabo nga angay ng hikalimtan. Ug mao ka na ang adlaw nga namatay ang akong asawa nga si Velma. Sige, sir. Dili na lang ta makhisgot sa maong adlaw. Hello. Hello. Usaman, anong nawag ba ka? Dili na ko kaantos ni Helena. Kinahanglan madispatsar na siya. Lalo naman sab. Musukol na siya nako. Si Alejandro lang ang iyang giila nga agawon. Makalagot na kaayong bayana, Franco. Yeah, sabi gusto niyo may tabo. Mo'y akong gusto. Nga mulayas na gyud siya inibaya. O ba? Kuya, sa plano ni mo. Nagsabot na si Shane. Mulakaw siya karong gabi. Og dili niya ilak ang pultahan sa gate. Gusto na ni mong ipasagay, bay. Oh, Franco. Mao kani akong gusto. O gusto ko nga adoon sa musaka ang bay sa katabang sa luyo sa may kakahuyan. O gusto na ako nga tabangan og lugos ang animal nga Helena. Mura og dagko matag gasto sa bubuhat na Diyos. Bahala nang makagasto tagdako. Ang importante nga mawa ang tunok sa akong kinabuhi nga mao si Helena. Panuway ba na bayana, oy? Mao gani nga kinahanglan nga mawa na siya. Ipalugos siya, Franco. Ipatulis. Ipakulata. Kanang dili na makailaog tao. Okay. Pag-transfer na og kwarta sa akong account. Dako aron way malibad. Kay duha ka tawo nga kupasundo niya. Unsa? Panahon na nga akong kuhaan sa abog kining kwarto, ha? Hangtod ang sahog. Muna gipalbusat sa abog. Dagkari sa lawa-lawa. Helena? Lando? Nagdamang kag online. Kinahanglan ubanante ka din, Unsa? Pero ayaw ka pala ka. Ano sa batuog si Manang? Yalang ko nung tiwason tong iyang gibuhat sa kusina. Salamat. Kadag ka lawa sa ibabaw, oh. Maulagi. Hapit na sa 30 ka tuig nga wa maablihi kining kwarto, ha? Matot na ni Sir Alejandro Lando. Kadugay na din, no? Unsa may plano ni Sir Alejandro ining kwarto, ha? Anong iya man ipablihan ni mo? Basta siya nga limpyuhan ni. Pero, dili hilabtan ang mga butang kun asa ni mahimutang. Aha. Dili siya gusto nga mausab ang pagkahimutang sa mga butang. Sa panahon nga mobalik ang tag-iyan ng kwarto, ha? Iyang ipapangita si Celes. Ang katabang nga nag-ukupar ining kwarto, ha, Lando? Mao ba? Helena? Anong mura ka magkahilakon? Wa man. Unsa man, mutabang kaglimpyo? Oo. Sige, pero abog lang og mga lawa-lawa ang unahon na tagtangtang. Sige. Magkuha kog silhig para sa sahog para itangtang sa mga lawa-lawa. Sige, Lando. Og salamat daan, ha?
Oh, Shane, nga nung naghigda-higda ka pa man diha? Mula ka karong gabion na, dili ba? Uy, gilaay man po ma. Uy, kauban. Hay naman di ay ang imong mga barkada. Ako pang ipantawkan. Nay kwarta. Lakaw na. Og mauna to ang atong sabot, ha? Ma, unsa man kita imong plano? Gusto ka nga mawa dinhi ka na si Helena, dili ba? Oo, lami na kaayong hiluan ng bayhana. Pues, dili ta mo gamit og hilo. Kay mo sumbalik na nato. Oh, unsa man itong buhaton, ma? Laing tao ang makaingon nga mulayas ka ng babayana. Kasabot na ko, ma. Maong mulakaw ko og kapiing dako. Aron makasuot sila. Kay dili man ako ilang ang puntahan sa gate. Mao ka na, Shane. Salamat nga nakasabot ka na sa akong plano. Napupos na gyud ang akong pailop anang Helena. Lahi gyud siyang sinultihan og linihukan. Klaro kaayo nga doon na siya plano kang Alejandro. Kay iya kining giululuhan og maayo. Mausap na ako nabantayan, ma. Doon na siya pangbuhaton nga dili na trabaho sa nurse. Mao nga nadaan niya si Alejandro. Pero dili na to tugutan nga magdugay siya dinhi. Busa, kinahanglan nga mulakaw kagid karong gabion na, Shane. Aron maaplihan ang gate. Yes, mother. Oh, Nana, limpyo na ko ng kwarto. Nakuha na ko ng liyar sa abog. Kining kwarto ang saksi sa mga kasakit ni Mama Celes. Helena? Uy, Lando? Away na. Sige. Ikaw ang pahuway na. Ganahan pa sa kong mga magingkod-lingkod diri sa katrigod. Mayo tingali nga ilisa ng hapin. Abog naman na. Ayaw, pasagdi na diha. Ngayon, anak, agyot. Oh, ikaw good? Sige, biyain na lang ko din eh. Okay, sige. Masalas, nianagit ko sa imong kwarto, ma. Mauning kwarto ang makabati sa imong hilak. Di ba, ma? Gusto kong makakita sa imong naong, ma. Sa batanoon ka pa, Ginoo. Pagkit ako sa naong sa kong Mama Celes. Please. Pero mahilag ka man, Helena. Lando, napari ka diha? Tubag ako. Ngano naghila ka? Naibaw ko nga doon nakikitaguan, Helena. O kung unsa man mas makaayon ni mo konsultihan ko ni mo. Kung doon naging problema, andap kong mutabang ni mo. Helena. Natabangan ako ni Molanto. Okay na ni para na ako. Pero naibaw ko, doon nakikitaguan. Di na ni mo malilong na ko. Ang imong kaisog nga musukol kag Ma'am Julia, aron di ka mapapahawa dinhi. Ilhan na nga di gyud ka gusto nga malayo dining dapita. Naluoy lang ko ni Sir Alejandro. Mao nga magpabilin ko din eh. Hangtod nga makalakaw na siya. Naibaw ko nga mas laong pa ana ang rason. Kung anong ganahan ka nga magpabilin dinhi. Ug nakita ko ang dako nimong interes dining bahay sa mga katabang. Tungod kay maluoy ko katabang Lando. Mao ba? Katabang ba ang imong inahan? Dili. Pulis ang ako nga inahan. Mao ba? Pero, na-interest lang ko sa kinabuhi sa mga katabang iring tapita. Ug ni Silis? Ang tag-iyanin ng mong kwarto? Oo, na-interest ko ni Celes. Nga naman. Walang. Mahilig lang ko sa mga gugma-gugma nga istorya ka tinuod ka na hitabo. Lando, nga nung gitutukan ko nimo. Oo, aman. Sorry nga gitutukan ta ka. Sige. Pahuway na. Kinuha ko. Tabagi kong makapugong pa ko sa akong gibati kang Lando. Dili ko gusto musunod sa tunog sa akong inahan. Nga mahimong kapit lang. Mutagam gyud kang babayhana karon.
kung malugusan na siya. Buisit ka sa akong kinabuhi, Helena. Hello. Laulas kadlawon musuod na diha si Mandy. Ang usa mo'y mangawat. Si Mandy ang mudugo si Lina. Kana, maunay gusto kong mahitabo, Franco. Asam ka ng maurasa. Siyempre, adto ko sa kwarto ni Alejandro. Ako ang mubantay niya, kay adto na magtulganan ang iyang nurse sabay sa mga katabang. Mo ba? Sige. Laulas kadlawon, wala na sila. Okay, bye. Naunsa man ko. Ang ano dili man ko makatuog. Naara nilanto sa gawas ang akong hanauna. Ginoo. Dili ko ang imgunahon na nilanto. Tungod kay miniyo na siya. Saan nila ko akong kinabuhi? Ganun kibalik man ako si Chuna. Karon na hinuon siya mo balik ha. Nga si Helena na nga akong gusto. Ginoo. Ginoo, paselo ako. Pero mahal ko si Helena. Siya ang gusto kong ikauban sa hangtod sa akong pagkatikuan. Dili mahimong maghuna-huna ko nilanto nga nas kawas. Mubasa na lang ko sa diary ni Mama Salas. Dear Diary, karong adlaw, na happy ko. Kay may puting bulak kong nakita sa ilang sa akong online. Og nahibaw ko nga si Andrew ang nagputang niini. Magkiwan-hunaon sa si Sir Alejandro kang Mama Salas. Apa ni anang pagkapuntag, nawa ang puting rosa sa akong hunos. Kay gikuha din ni Julia. Julia? Oh. Nahibaw ko. Nga hilom sab ka nakagusto ang suot kong higala. Nga si Julia kang Sir Alejandro. Og nakita ko ang iyang pangiki. Kontagdon ko sa among agahon. Tinuod kita yung kisulti ni Sir Alejandro. Nga suod ka amiga si Mama Salas ug si Ma'am Julia. Oh. Kaluoy sa di Mama. Daghan kayong babag sa iyong gugma kang Sir Alejandro. Oh. Unsa man lago po sa gawas? Oh, kalit ka nag-brown out. Kangit-ngit. Unsa man katong lago po sa gawas? Oh, ang tudang na kong bahay ngit-ngit sab. Lando? Lando? Lando, ikaw nang... Oh! Ay! Iko! Iko sa ba? Iko! Naku, kang magaling ka, haspakan ako. Iko! Ako ka! Iko! Sa ba? Dili ka si Lando! Iko! Lando! Lando, pagbantay! Lando! Botilya! Ako ka! Lando! Lando! Helena, nagkakapan ko. Dali! Dali! Ako sa ito, anak. Lando! Nakatagan siya! Dali! Tanaw na ko na imong samad sa gawas!
kang buhay, dali! Idoting panapton si Mutihan, ha? Kinahalamad ka sa ospital! Unsa rong nabuak? Alejandro, unsa man rong Ngit-ngit kaayo. way suga? Nag-burn out ta? Tabang! Tabang! Tingog karon Helena. Pagtawag og pulis, Julia. Hain man tong akong cellphone na butang. Kining akong cellphone ang gamita. Tawag na sa kapulisan. Oo, Alejandro. Helena, Magawas na talando. Manggita ko kasakyan ni mo paingon sa ospital. Helena. Mura man og tapsir ni. Kinahanglan maniguro ta. Doon ka sa ospital. Daan pa ko. Tapsir ang iyang pagkadunggam na ko. May kinatapin ako ang iyang kamot. Salamat na lang, ha. Dili ka grabe. Kinahanglan ba nagpatutuhan? Nabunalan ako si Sao. Mooning ilahanan niya. Basi niya siya sa ospital. Dili ka lang, ha. Magsusi ko sa emergency room. Sama ni. Uy, si Bandi. Ino, usa ni balita. Di ako sa clinic, sir. Nanong naam ka diha? Hinda po na lang ko butilya sa sir. Usa. Uya, kumusta man ang gisugoy mo? Negative, sir. Usa. Butoy pasabot nga parpak kanyo lakaw. Lagi. Aray. Pagkaway ayaw biyan mo sugoon, uy. Hain mo kauban karon. Wa na ko mahibaw kung hain siya. Nadiguro na lang ko pa-hospital. Kisa may gadugdab mo. Wa man ko dungga ba, sir. Gipunan lang ko butilya. Kisa may gabunan mo, ha? Kisa! Ay, si Helena, sir. Kinupin mo babae? Alejandro, tuwa na mga pulis sa ubos. Nagsusi na sa mga hitabo. Kisa kagid ay tagkawatan. Hain si Helena. Ambot lang. Wa man sa luyo. Nabati na to nga. Nagpakitabang siya. Susiha sila sa pikas bahay. Sabay sa mga katabang. Unsa naman ang... Wa man sabay sa mga katabang silina. Wa sab si Lando. Unya. Unsa pa man. Daos sir, nagkatag mo mga butang dito sa bahay sa mga katabang, sir. Unya, may dugo. May lama sa dugo sa saog. Unsa? Ipasusi kinis mga pulis. Sir Alejandro? Ako gihatod sa ospital si Lando. Kay nadunggaban siya sa bisa kasabay sa mga katabang. Kinsa may nagdunggab niya? Ngit-ngit kayong palibot. Dili maklaro ang naong sa tao. Naunsa man ang kwilyo ni mo, ha, Helena? Nagisi man lagi na. Salbahis ang misod sa bayis mga katabang. Gusto unta ko niyang lugoson. Unsa? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad nahisulat sa hangin. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Og advance Merry Christmas and Happy New Year nyo. Og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.